Nagpaigayon sa ilang binulan nga panagtigom ang Municipal Agriculture and Fishery Council kun MAPFI sa lungsod sa Claveria, Misamis Oriental. Kauban sa panagtigom mga gipaigayon niya itong adlong Martes, Enero 12, 2021 sa Old Claveria Municipal Hall, mao sila Provincial Agriculture Office Head Jose Apollo Pacamalan ug ang Committee on Agriculture Chairman nga mao si Board Member Eric Ku. Gisalmutan sab kini sa mga chairman and managers sa mga nagkadaiyang farmer associations and cooperatives sa lungsod sa Claveria ug ganaasab sa maong panagtigom ang chairman sa Provincial Agriculture and Fishery Council nga si Mario Jamis ug ang MAPFI chair sa lungsod nga mao si Marcelino Patindol. Tumungog tinguha sa panagtigom aron mabatig madungog ang mga nagkalaing-laing yangungo sa mga mag-uuma sa lungsod aron kini mahatagan og dinaliang aksyon ug matubag ang unsa man nila nga mga panginahanglanon. Bisan unsang programa og kalihukan sa pagro nga makaayo sa mga mag-uuma ug agrikultura sa Misamis Oriental, hugot gayud nga suportado sa liderato ni Governor Bambi Imano kay panglantaw kanunay niini mao ang kaayuhan. Mayong kinitaan og panginabuhian sa mga mag-uuma nga sila mulambo kay ang ilang kalambuan dakong kalampusan usab sa lalawigan nga abunda og gasa sa agrikultura nga angayan tutukan. Kauban si Mark Anthony Pareha, ako si Lambo Dani Ubshama Jr. para sa limpyo ug matarong nga panggobyerno, padayon Pilipino.